Good morning mga bata. Good morning, Ma'am Tasha, Sinumbagan. Good morning, classmates. Good morning. Sige, mag-check attendance ta ninyo mga bata. Bagumbayan Maria. Present, ma'am. My friend Bibi. Present, ma'am. Tuloy Lungsod Kirara. Present, ma'am. Dudong Pawix Jr. Present, ma'am. Lucio Tanan. Present, ma'am. Karon mga bata, mag-oral recitation ta ninyo. Unang pangutana. Sino ang pumatay ni Dr. Jose Rizal? My friend Bibi. Ha? Dili ako mamoy. Ma'am, dili jud ako versus Kirara. Nayabag na. Anong katawa man mo? Lain mo ako pasingilan ni ma'am. Nayabag na, Jud. Sagad, may bayhan na tao. Bantog na nag-summer class ka, Bibi? Ambot ni mo. Ma'am, mangga katsila, ma'am. Pagkaro mga Maria, mga Kastila. Very good, Kirara. Karon, ikaduhang pangutana. Noon sa last word ni Dr. Jose Rizal bago siya nabugtuan o ginawa. Ako, ma'am. Naaday dudong pawiks. Oy! Unsa man po? Sige, Dudong Pawiks, unsa man? Ang rasyon ni Dr. Jose Rizal, ma'am, sa dihang gipusil siya, di mo siya agay! Labaw pa man dahil ng San Bibi. Wa ba ka kabalo? Pag pusil siya, perti masakita, mautong ni mo siya agay! Wala jud may kausaban mga bata ba? Mga badlungon jud mo kaayo ba? Ma'am, lain pa'y ato ba? Unsa man day ang last word ni Dr. Jose Rizal? Nga wa man jud may kabalo. Ang istorya ni Dr. Jose Rizal bago siya nabugtuan siyang kinabuhi, consumatum is... Karon, kinsay nagpatay kang lapu-lapu? Ma'am! Katong mangingisda, ma'am! Wala, pasagad ra si Lucio, ma'am. Pasagad ra. Katotoong ko sa niro, ma'am. Mataka na lang ka! Katutaw mangingisda, no? Kaya hindi ko wasagin! Mutong wala na kabalik sa Dili, ma'am. Namatay sila pula mo, pam. Pagbutang sa inil tubig, ma'am, sa kaldero, ma'am. pataka na! Pasagad ra jud ka, dukuan ba, Lucio? Paghilo mo bi, paghilo mo bi. Pasagad ra jud mo duha ba? Si Magellan. Very good, Kirara. Ay, hala, si Magellan man di ay no. Sila nakalimot pa jud ko. Nga, uy. Si Magellan ra di ay amo man silingan. Paghilom na mo diha, Maria Bibi. Sa paminaw na ko, wala jud mo study ba? Inikabot niyo sa balay, ilabay ra ninyo inyong bag. Pag human, magdula ra yung modritso. Maria. Bibi. Lucio, Dudong Pawiks, paghilom na diha, puro lang mo sungob. Karon, anong isda ang lalaki pa sa dagat? Ako, ma'am, barilis! Mali na ito, ma'am! Kagamay ng barilis ng pawik. Iho, ma'am. Ha? Kuyawan man ko ni mo, Bibi? Mura makag-iha? Ma'am! Ma'am! Mga na yung mga grandma sa sarko! Ma'am, ang tinuod nga tubag, ma'am. Balyena. Balyena, Maria? Sus, naunahan pa dyan kong Maria ra. Mura ba ang tamay akong yan, sir? Mali, Maria. An ko pa, mali jud. Unya, wala gay makatubag. Usbon ako ang pangutana, ha? Anong isda ang lalaki pa sa dagat? Sus, very simple, very sisiw. Ako man, ang katong isda nga gagmay, mauputoy mo dagko sa dagat. Tama ka, Kirara. Sambara. Pastilan. Wa man gud ako sabta ang pangutana ba? Ang pangutana, anong isda ang lalaki pa sa dagat? Pastilan. Amin ako katong dako pa sa dagat. Sabi kayo pumila ako. No, gani ako. Mga bata, assignment. Pag-aralan ninyo ang mapa ng Pilipinas. Kay karong Lunes, mag-oral recitation ta.